Hello mga langga, nangayo day ko ninyog tambag. Unsa may akong angay buhaton? Ipadayon pa ba nako ang pag-vlogging or dili na kay ngano? Gikapoy jud kog vlog ba? Tan-aw nako wa jud ganahan sa akong video. Awadan ko og gana. Pero usahay no, ma-encourage pug ko nga ako na lang ipadayon. Nakita nako ng mga video diha nga magsigig ingon nga ipadayon lang daw. Manam kahuna-huna po ko og ipadayon na lang. Usahay mo action ako og gama og content ya. Pagkahuman dili na sad nako idayon kay naglibog lagi jud ko. Ang akong vlog guys, mga almost 2 years na siguro na or 1 year kapin. Basta hapit na mo 2 years. Unya gamay lang kayo ang ning follow. Manang nawad-an na jud ko gana na discourage ko kung ako pa ba jung ipadayon. Kaning Konkon Vlog TV. Konkon Vlog TV mo na akong vlog. Ning suway lagi ko vlog tungod di among kahimtang pobre lang in town ko. Tigwang na lang jud ko, wa jud ko asinsos kinabuhi. Nagsige na lang ko panarbaho, panindira o unsa pa diha. Maoram jud na akong mahimo kay wa man ko kahuman og eskwela. Unsa mao nang nisud ko og vlogging. Pero unsaon man na nga taon-taon na kong nag-vlog, wa man jud in town pa jud ma-improve. Nya mura na discourage nako ako pa ba nang ipadayon or dili. Pwede ba guys nga pangayoon ako ang inyong malumong kasing-kasing unta suportahan ko ninyo kining Konkon Vlog TV. Taga Bohol day ko guys. Bulanon. Hinaot nga inyo kong suportahan, nangayo kog tambag kung unsa ba joy akong angay buhaton. Ako pa ba jung ipadayon ang akong pag-vlog or iundang na lang nako. Kay mura man og ako nilay naulaw sa akong kaugalingon ba. Murag ambot ba di na ko kasabot. Inon guys, usahay manggod busy manggod ko. Nakoy trabaho. Trabaho nako kinagamyan nagyug sweldo. Wala ra gyud ma-minimum. Pero okay lang at least makakaon po mi og ginagmay kauban sa akong pamilya. Mao nang ni-try ko og pag-vlog kay basin ra unta. Diri ko mukita miski gamay na lang pang additional sa akong income sa kalisod sa panahon karon. Muna nakahuna-huna ko pag-vlog. Pwede ba nga naot nga i-follow ninyo o i-subscribe ang akong vlog, Konkon Vlog TV. Or pangayoon ako ang inyong tambag kung ipadayon pa ba nako or dili. Daghan din kayong salamat guys. Salamat. Salamat kayo. Labi na kadtong support ka nako. Ayaw taon kong jug kalimte. Ayaw naot nga dili mo magsawa sa pag-support nako sa akong vlog, Konkon Vlog TV. Salamat kaayo di ay sinusupport ka nako. Ug sa tanan mga viewers o subscriber, daghan kayong salamat. Salamat. Bye-bye.